Maayong adlaw kaning tanan nga nagpaminaw karon tulumanon kini ang akong sulra. Labi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga baghataw kinabuhi ning akong suwat sulra. Tawgalan ko sa pangan nga DJ, 28 anyos. Minyo ug may duha ka buok anak. Tagalamak dumanhog. Punto medical kining akong sulra. Kabayan kini sa akong mga gipamati. Usa magud ko ka baker. Ug nagduda ko nga tungod sa akong trabaho kung nganong may gipamati kung wa pagid ko maibaw ug unsa ni akong gibati. Aron inyong sabtan, ingon-init mga panghitabo. Usap kaya ba Lichi? Sip ka gunat si Mungtian. Kuto-kuto. Ang ilahom sa akong gusok baydan, sakit man. Ay, nalapasan sa kaon? Wa manggod. Ang usahay raman. Diha. Ingnan nga ulag kaon ako. Ako lang bahala sa atong iluto nga pan. Disap ka. Ikinigong murag mabuhong na sa baho sa pahan god. Murag di lang ang gutaganahan nga mukaon. Pero mukaon ba yun ko ha? Pero ulit talaga eh. Lapas sa oras. Sakitaw eh. Gas din lang ba eh. Ulit lang. Ulit bahala din sa bikiri. Sigurado ka? Okay. Ako na kubaya. Musabot sa buya ka na ako kung gusto kong mafli. Sige ka na. Uli lang. O pahuway niya. Inom lang ng tubig. Inom sa tambal. Sige bay. Salamat kayo. Hala, naunsa madikap ka, Dichi? Ang buto eh. Ang butog na unsa ko ani. Sakit yun yung dapit ilahom sa kong tuong gusok ko. Ug murag butod akong tiyan. Ug binhod na akong buko-buko. Maong niuli na lang ko. Kanus man lang na magsugod, ha? At pila naman ni kaadlaw. Apan, gidadala ni nako. Kay magwanta pa man to nako. Pero karon dili naman. Unsa? Pa-check up na lang tag-doktor na. Ayaw na eh. Huwag ganit ay kwarta. Manapat ay mga bata. Unyag maunsa ka, anak? Wa na lagi ni. Basin mawar ni. Ako lang ipahuway. Dichi? Aray, Sultan na di ay DJ. Di lagi ka. Kaya to kong alma sa bahay. Gipahibaw ko niya sa imong gibati. Kataon siya. Ngano man kuno dili ka man magpadoktor? Aray, Makamatay ka? Nga gagmay panaduhan mo ka mga anak? mamasap ko matay ba Manungo man ka. Patuo na mo. Adto tag doktor. Kaya tingalig maunsa ka anang imong gibati. Resulta na sa sige ni mo gla-la. Unsa? Kitaan baya ti ka usahay. Nga mag-inom mo, kauban sa imong mga barkada kung day off ni mo. Dili, sige usahay ra. Ya, maayo man sab nga, hinginom yun kayo ko nga dili man. Pautan ako na sa alma sige ba kung kaupo na dili man. Ay, ano pagdagag istorya? Tanay, pag-check up tag doktor. Bisan diha lang sa klinik sa Barili. Resitahan di kag tambal para butol na imong tiyan o pawa sa sakit. Pero mas maayo gyud nga moadto mo sa district sa Barili para mapalaboratory ang imong ihi ug dugo. Ingon man, ma-ultrasound ka. Ha? Kailangan pa kung inunanaon, Dok. Kamahal ka haana. Daghan pa kayong laboratory test ang buhaton. Mga mahal ra ba kayo? Unya, inikaw man, daghan na yung manggawas nga atong sakit.
magpataka lagyaw-yaw ning ubang mga doktor nga makapasamo sa tong gibati. Kay mahadlok naman noon ta. Ug mao to, napugos ko nilang mama o sa akong asawa nga magpalaboratory o ultrasound. Pero maayo na lang gani kay nalibre na tanan. Kinapil ko programa sa gobyerno nga Hinsog program. Unya, Niya na ta sa bahay, Richie. Mag-amping na kit ka sa lawas, ha? Og sunda ba kitong gitambag sa doktor nimo? Naon sa bada ka, uy nga, nakita man sa ultrasound nga may hubag ang imong atay. unya, pila katambal naman tong atong napalit. Good for tulo ka adlaw lang una. Diyaw mo na. Nalibre lang kita sa mga laboratory test o ultrasound. Apan ari sa tapat yun sa mga giresitang tambal. Ay, anam-anam mo lang gud nato og palit. Makapalit ra lang kita. Mangita tagpaagi. Wa na ba ako makaduty? Unya na lang gud paghuna-hunaan ang duty, uy. Asar man unya na ba? Kung mamaayo ka na? Maong paning kamot nga mamaayo ka. DJ, kumusta naman ang imong mga gipamati? Ni adi ka ma. Wa ka pa man kuno mauli ingong Alma. Lagi ma. Gipagtumar ko naman unta tong mga tanang tambal nga giresita sa doktor na ako nga mga mahal ba itong mga tambala? Wa man ko maayo. Ino pagkani kong mga herbal nga gipanglataan ni Alma pero mora gyapon akong gibati. Duda naman ko anang imong kahimtang, Labi pag-ilis, kay may adtuon ta. Magpasubay ta. Pasubay ma? Sa unsa? Oy, gipraktisan man kini siya og daot. Ha? Unsa man anoy? Daot. Daan pala gigid ko. Mauwa ka mamaayo anong imong tambal nga imong gipangtumar. Nga, unsa ma? Gipadautan ka. May nagpadaot nimo. Unsa? Iyo, unsa man. Unsa may angay na mong buhaton, ana. Kahibasin in taon mapil din ng akong anak simba ko. Anang nagbinuang niya. Maminaw mo. Ingon ini ang inyong buhaton. Sa pagkatinuod lang, wa ko'y pagtuuan ang padaot-daot. Kaya nagduda sab ko nga basin tungod din sa akong trabaho is baker. Maong nadaot niya akong atay. Kaya init masagod kayo, nya kada adlaw ko mag-duty. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Magsigig sakit ang ilawom sa akong tuon akong gusto. Ug mubutod ang akong tiyan ug magbinhod ang akong buko-buko. Unsa man ni nga mga sintomas? Nadaot ka ako sa akong trabaho kay baker man ko ug init kaayo. Ikaduhang pangutana. Nagpa-check up ko clinic sa among lugar. Giresitahan kog mga tambal ug ginjikan pa ko ug para di na mobutod ang akong tiyan. Pero maoro man gihapon akong gibati. Sayop kahatong mga tambal. Ikatulong pangutana. Girequestan ko og laboratory sa ihi ug sa akong dugo. Ug nag-ultrasound pa ko. Okay ra akong lab test. Apan ang akong ultrasound, nakita nga nihubag kuno ang akong atay. Ngano man nga, di man ko palain. Sa kainit kaha sa akong trabaho. Ikaapat o katapusang pangutana. Wa ko mamaayo sa mga tambal nga akong gitumar. Mao tong gidanagid kong mama sa usa ka mananambal. Gipraktisan kuno ko og daot o padaot. Tinuod ba gunang mga ingon ana? Palihog, tabangin tampagi ko. Kini, ang akong sularan, DJ.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anen na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga problemang punto medical, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, mga problema sa mga ginadiling drugas, kay tungod kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Mamili lang mo. Pwede ka nga padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o dili ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga it is never too late to start or to learn something. Learning is lifetime. Ayaw pa nga, adi na ko mong learn kay kuan na ko, senior na ko. Learning is lifetime. Anton, mamatay ta. Sige kaya po, daghan kayo kaya po mga butang, ang kalibutan, ang adita kay balo. Isang kuhaon pa ito, tanang kurso sa universidad. Daghan pagigapon tag, dili mahibaluan. Alright? So, ang atong magtatampo karong adlaw, si kinsa na siya, DJ, 28 years old, na siya duha ka anak, taga Lamak, Dumanhog, Cebu. Tubasa na bati na to sa drama, kini si DJ, usanig siya ka baker, himo nig pan, no? Mga pandisal nga itong kanon diya sa Dumanhog, kini si DJ ang magluto ani sa pugon. Huwag ba kuno ni kay, lagi na, mainitan siya, ay, alam po pag tawag ni kaligo dayon gikan kang nagluto og pan DJ, no? Sakit kuno ang iyang tuong nga bahin sa gusok og mubutod ang iyang tiyan, nga binhod ang iyang buko-buko. So atong nabati kanina sa drama, nga nagpa-check up kuno siya, gitagaan siya gumiprazol. Ng gumiprazol para na siya nga puton pampani siya nga mo na mong iresita sa mga tao nga naay mga gastrointestinal problem na kining time niya. Kining naa sa atong right nga bahin sa tiyan, naa diha ang atong atay, no? Hindi mangguguno po siya ininom, pero pa pong mga rason, mga hinungdan nga nung bisag dili pagkakusog mo inom, magkakuan ka, magkasakit ka sa atay. Sa mga tambal nga giinganlan kining clindamycin, antibiotic ni siya, o kining ciprofloxacin, antibiotic, o kining hyoscine, kuan ni siya, anti-spasmodic ni siya, DJ, mura ni siya buskupan, no? So mo na akong pagka inumduman ni mga tambala. So may atong i-great mga taga Dumanhog nada dia si Dr. Kuan, Dr. Milgar, nada no? Manog, no? Mga ungab family. Si Kuan day, musta naman si Sir Limuel Sagaral? Diya sa Dumanog, musta naman ka sir? Og okay raw ang imong kinabuhi, no? Niya akong natubangan diri mataga San Carlos City, Negros Occidental, at bang mo rin, mao naman ang area nga to Oriental Negros, no? Musta naman ang mga taga Negros Oriental? Inaot nga okay na yung kinabuhi na diya, no? Balik ko na po, pirmi mong headline sa mga pamantalaan o sa social media, no? Yung mga pagitabo niya. May pagpaminaw ni Ernesto Castro, Pili Castro, Fidel, Ariel, Arnel, this is from Ilia Paninio, diya sa San Carlos City. O taga Bali Hermoso, Negros Oriental, nga taga Barangay Macapso, Macapso, Kalubian, mga taga Kalubian, si Rosel Piolo, Vivian Marciliano, Big Almoras, Jocelyn Amparo, Gisabel Daan, Damandaman, ang Tata Sikulas, mga Navarro family, no? Alright, so mga Kasilay family, mga Bacos family, Sabruso, Nier, and examen, no? Og ngadto ni kinsa pa man nga akong i-greet, no? Sige naman si Franco Fernandez dai, musta naman ka Frank sa Juscar Taxi. So this is Mistro to GC Maluluyon, Junjun Sultan, Andy, si Tata.
Mga taga Barili, si Archie RC. Musta naman Archie sa Barili. Mga naman mga area diha sa western part of Cebu facing Negros. Okay? So, going back to our sender DJ, ako lagi pa ng kamutan ning usa man ang nasa right side sa atong tiyan. Nadiha ang atong atay, no? Nadiha ang atong atay. Kunya kini siya usa sa mga dagko ang mga organ sa atong lawas. Ang purpose ning atay kay mo kuani siya. Ono siya mo tabang sa pag-breakdown sa mga atong gikaon, nga pagkaon nga hantod nga ma-utilize siya sa body, ma-source of energy, no? Store man guni siya sugar like glucose for future use. Onya mo produce mo ni siya bile nga ng liquid nga importante po sa metabolism sa atong lawas. Mo kuani siya. Ang kining atay na to mo filter ni siya or mo clear ni siya sa atong dugo mga harmful nga mga chemical substance na dili ta madaling mahilo, no? So kung ingon nani nga naa kay mga problema sa imong tiyan, maybe related yun sa imong trabaho, sinog kuan ka kining sudden change of body temperature, gikan ka nagkuanda nagluto og pan nya manrapo din kaayo lang po dana, no? Sudden change of body temperature dili maayo, no? Ako man lang nagbitan og istorya dinhi nga ang mga tao nga nay problema sa atay, but before na to mo confirm nga nakay problema sa atay DJ nang lang nga ma-diagnose ka properly, no? Laboratory workup. Pero kasi in case nakay problema sa atay, unsa may mga expectation nga nakay problema sa atay, kining kanang magkuan ka, may yellow ka, gitawag na mo og jaundice ang imong kalimutaw ug ang imong skin, nya mangatol ang imong panit, dali ka kapuyon, nya mura kag kasukaon, subaw na yung mga mainungdan. So naamig tunan sa mong pagtuon sa pagkadoktor sa una nang itawag na itong liver cirrhosis, no? Liver cirrhosis, usually due to chronic alcoholism ni siya. Wala po ba yung mga laing inungdan nga nung magka-liver cirrhosis, bisan pa man kung dili ka alcoholic, no? Kining kulang kang mga vitamins, no? O dagag tambok ang imong atay. Yan, dagag ingnon ta problema sa imong inunta amount of mga kanang ginatog iron, copper, o naibay bakulag na kay mga infection going on diya, mga sexually transmitted diseases. May nunuman ako na mga tambal magkakus og mga problema sa atay kini mga isoniazid tambal o methotrexate, no? Makakus po ni siya problema sa atay. Ang tambal ani ni DJ symptomatic, no? So natay mga liver aid o mga whatever nga mga mainom ni mga dili kayo makompromise ang functional level or ang pagtrabaho sa atong atay, no? Kani nga about the hyperacidity, kay tagaan man kag omeprazole. Unsa man ning omeprazole, mo ni siya among gamiton ang mga tao nga naay mga magtugab og aslom, murag butod ang tiyan. So ako i-advise nimo nga mo higda ka nya imong i-flex ang imong tiil, stretch ang imong kamot, mo bitaw kag magkungkung, higda ka sa imong tiyan, nya murag kag magkungkung, makatabang ni siya. Gawa sa omeprazole, usually among yata gani kanang mga antacid like Cremiles, pwede na siya. So you take kanang pwede kuan DJ, pwede og coconut water, makatabang sa limited amount lang, no? Pero ayaw lang yun ng mga acidic nga mga kuan nga mga imnunon, no? Walay caffeine, no? Walay chocolate. So ayaw ng mga acidic nga mga pizza, mga french fries, mga chips. Ayaw niya na kay makasamot na sa imong problema, no? Ayaw dayon pagkatulog or higda guman pagkaon, no? You take a little more time before ka maghigda, no? Kay makasamot ni siya. So may mga acidic mga pagkaon, mao man atong ganahan, mao ba available ni sa ato, kining meat, kining chicken, mao na siya atong likayan. So balik ko nako,
don't take avoid mga pagkaon nga maka-trigger aning gitawag na to og hyperacidity, mga highly spicy foods, no, like mga sili, mga cheese, avoid lang gana, but on the contrary, you may eat more alkaline or dili acidic nga mga pagkaon, like unsa may mga dili acidic nga mga pagkaon, kanang banana pwede kanina, nga ayaw pagsigi og sulot anang mga sinina nga hugot kayo, ina lang luag, mabitaw nang inagkatulog na to, magpajama ta, magpajama ka, dili ka mga mag-cycling shorts, nagmatulog ka, ayaw ng mga hugot, nung kuni luag, you have to adjust your sleep pattern, you sleep on your left side sa imong kuwanti para nga dili ka maproblema kayo, okay? Take nakakadehay luya o makatabang na siya. You have to limit your consumption of rice or rich carbohydrates nga mga pagkaon. I-control mo ang imong timbang. So these are mga informations nga ako ma-share nimo in order nga ma-remedy ning imong problema about sakit sa imong gusok, right side o kining magtugab ug aslom ug tuo kag naa kay hyperacidity, kay hyperacidity na ang tinimagong gitawag itong hyperacidity daghan kay kag hydrochloric acid ya simuntian, so maybe na infection or naba kay problema because of inom og daghan nga mga alcoholic beverages, pero ikaw dili man ka alcoholic, it could be some other reasons. Alright, nakasabot ka sa kong speaker ni mo DJ sa Talisay sa Lamak Dumanhog, no? Magluto kag pandesal, pahulay lang sa mga pipila ka minuto, ayaw dayon pagkaligo, kay sudden change of body temperature dili advisable. Alright, so now nakasabot ka nga to sa millions nga naminaw nato sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Papasalamaton kay